Mayong adlaw. Na-rescue sa mga otoridad ang duha ka minor de edad kinsa giingon na lambigit sa pagpangawat ug sa pagbandal sa usa ka daycare center sa barangay Mandug, Davao City. Agosto 6 ning tuiga gi-report sa mga magtutudlo ang nakit-an nga mga bandal sa front board sa pultahan ug uban pang bahin sa classroom. Nadanyo sab pati ang smart TV dinhi ug nawala sab ang laminator machine ug ang 3,000 pesos nga class fund. Sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad, gipugos sa mga responsable ang pag-abli sa pultahan aron nga mangguba sa mga butang ug mangawat. Gitudlong analikod sa krimen ang gilang Temple Street kon TST Gang. Din pipila ka miyembro na nila karon ang nakakustodiya sa Mandug Police Station ug nakatakda nga i-turn over sa Women and Children Protection Desk kon WCPD sa PNP alang sa tukmang disposisyon. Gikondina sa 101st Infantry Brigade ang gihimong pagpangatake sa mga wa pamailing armadong individual sa headquarters sa 18th Infantry Battalion sa Barangay Campo 1, Lamitan City, Basilan. Nitong adlaw nga Miyerkules, Agosto 6 ning tuiga. Among pagpangatake gikaangol sa tulo ka mga personahe sa 18th Infantry Battalion. Ang pagpangatake gikonsidera sa kasunduluhan nga paagi aron nga mabungkag ang kalinaw nga gipaningkamutan nga makabot ug mamintinar sa probinsya sa Basilan. Samtang gipasalig sab sa 101st Infantry Brigade sa publiko nga ilahan na nga giplastar ang mga butang aron nga masiguro nga dili maguba ang kalinaw sa lugar human sa mong pagpangatake. Dinlakip sa gihimo karon ang pagpataas sa security alert sa lugar, pagpalapad sa intelligence efforts ug full alert status na sab karon ang mga sundalo ug uban pang law enforcement units sa Basilan. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.